Live Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kun diin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin nasabgikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang unang nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun sukat pa kanyanto hangtod karon wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puting pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong o mutubag ang Amerikano o nose. O mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga katsila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa magdagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. O sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog
nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay og ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog, ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo, ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan, kada labay nila sa salog, ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga nga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo, nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson, nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa Isla Salete. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos.
Giedukar nila ang mga natibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga hilungos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737 human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakyanan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga suod sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingosog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago ug nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis.
Naog daw gyud taon sa hingpit ang makahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos. Lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom. O sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Barangay Tihiro, ang usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos, kansang kinabag-an sa mga lunglupyo, nag-ugmad sa agrikultura ug usa sa mga barangay sa lungsod nga naghatag og dakong supply sa bugas humay sa lungsod Silongos. Apan diin man kuha ang pangaan nga barangay Tihiro. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga sa pag-abot sa mga katsila nga mga konkistadores dinhi sa lungsod Silongos niadtong 17th century, gipatukod sa mga paring Hiswita ang solidong bato nga simbahan sa lungsod. Usa sa mga materyales nga giingon nga gidapat sa simbahang Katoliko mao ang tisa alang sa iyang atop ug usab ang atop niini sa kumbinto. Ang tisa gikan sa usa ka matang sa yuta nga clay nga dili sayon makit-an sa daghang lugar ni sa Leyte o sa bisan asa nga bahin sa nasod. Sigon pa nga ang parang Hiswita nga si Padre Leonardo Silis Diaz ang unang nagpinalisar sa plano sa katukuran sa simbahan sa lungsod Silongos o giingon nga gikinahanglan nga tisa gyud ang iatop sa simbahan o sa kumbinto niini sanglit lig-on kini nga material ug ingon man prestisyoso ug nindot usab kini nga tan-awon. Gimando ni Padre Leonardo Silis Diaz ngadto sa kapatas sa konstruksyon sa simbahan ang pagpangita og yuta dinhi sa Silongos nga haom alang sa paggama og tisa. Wa maglangay ang naasoy nga kapatas nga gisugo sa pari og diin nakakaplag yun siya sa yuta nga clay nga sakto alang sa paghimo sa tisa dito sa silangan nga bahin sa lungsod Silongos sa dili pa ang kabukiran niini. Sa maong mga panahon, wa pay mga tao ang nanimuyo sa lapad nga yuta dito. O sa dihang nadesidihan nga sugda na ang paghimo og tisa alang sa atop sa simbahan, ang maong kapatas nga maoy nakaplag sa yuta nga himuunong tisa ang katsila nga Guardia Sibil nagila sa pangan nga si Kapitan Tihiro. Nagtukod siya dito og pinoy-anan aron nga iyang kapuy-an sanglit siya ang gitahasan nga musuperbisar sa pipila lamang ka mga trabahador nga magmasa sa lapok o clay aron nga himuong tisa ang mga nahuman o natapos na nga mga produkto nila nga tisa. Gikan dito, gikinahanglan kini nga hakuton o gibiyahe gamit ang balsa padong sa lungsod alang sa nagpadayon nga konstruksyon sa simbahan. Apan, ang mga trabahante nga muhakot sa ginama nga tisa, wa masayod og asa gyud dapita ang giingon nga pabrika sa tisa niadto. Sa ilang pagsumong-sumong sa lugar nga gitudlo, pipila sa mga tao nga nanimuyo dool sa maong lugar sa pabrika sa tisa nga ilang gipangutana, mutubag sila nga ang pabrika sa tisa anaa sa lugar ni Kapitan Tihiro ug dayong tudlo sa dan nga ilang subayon. Ang lugar ni Kapitan Tihiro ang gitawag sa mga tao kaniadto sa dapit sa pabrika sa tisa. Sanglit, wa may laing tao usab ang nagtikaw-tikaw ditong dapita, gawas lamang ni Kapitan Tihiro nga maoy nagpadagan sa pabrika sa tisa. Ang mga nipuling nga mga trabahante nga maoy gisangunan sa paghakot sa mga tisa, gitultulan sila sa mga karaang trabahador nga ang pabrika sa tisa naa sa
lugar ni Kapitan Tihiro. O sa paglabay sa mga katuigan, bisan pa og hagbay rang ni panaw si Kapitan Tihiro, apan mauna kini ang itawag sa mga tao sa dapit ng gipuy-an ni Kapitan Tihiro kaniadto. Og hangtod karon, mao na gyud kini ang opisyal nga pangan sa barangay nga Barangay Tihiro. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tihiro ang usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga adunay dakong abot sa humay. Sanglit dako nga bahin sa katibukan sa barangay, mga kahumayan man nga irrigated ug adunay permanenteng dinubdan sa tubig. Ang Barangay Tihiro sa pagkaron malinaw nga giduma sa usa sa mga veterano nga leader sa barangay nga si Kapitan Ruel Ang. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar, maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana gyud nakulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na usab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, nyatong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ining nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Ilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Ngimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda ug man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod. Nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan, 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod. Sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso ni ini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod gipalauman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalaom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte,
Kundili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901 ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Hilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Hilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok gyud lungsod sa Hilongos, labi na sa merkado publiko. Tuig 1951 ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Hilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako ni Olbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog ni Olbo sa lungsod sa Hilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005 giyano rasab kayo sa paglamoy sa ni Olbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang Ancestral House sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisud-ong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaitas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga Hilongosnon, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga Katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prayle man ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye og diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna ug uban pa. Dinhi sa Hilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod ug pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongosnon. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya
nga wa may subay sa Pilipinhong kustombre. O kung ipahingan manggani kini nga sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye, gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tawo nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street, CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod sa Ilongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga hinganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo, og ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahon o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuhi ang mga Ilongosnon. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gi-develop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60 nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipasaheroan sa lungsod sa Ilongos gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipasaheroan sa Banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Giingon nga una kini nga gihimo lamang nga kargahanan sa mga sinako nga mga produkto apan sa kadugayan nahimo kining dipasaheroan. Gisundan kini sa MB Manuel o diha sa ilaing grupo sa mga Ilongos noon ang niintra sa industriya sa nabigasyon sa kadagatan. Niabot ang MB Miss Ilongos, MB Miss Leyte ug uban pa. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongos noon ang pagngadto nga ri sa dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongos noon ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sa dekada 80, diin gihugtan na sa marina ang mga lagda sa pagnabigar sa kadagatan. Gidili na ang mga bangka nga dikatig nga dipasaheroan. Ang labing una nga bangka nga wa nay katig ug puthaw na sab ang lawas nini mao ang MV Gloria G nga iya sa Gabisan Shipping Lines. Hangtod nga nisunod ang mas dagko pa nga maputhaw na nga mga barko na gyud nga matawag ang mga nidunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos. Niabot ang MV Miguela, MV Florante, MV Gloria 2, MV Gloria 3 sa Gabisan Shipping Lines. Og sa awahi nga bahin sa dekada 80, nidunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos ang mga barko nga iya sa Roble Shipping Lines. Ang MV Guada Christie, MV Belinda, MV Diamond Star sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90 hangtod sa tunga-tunga nga bahin sa tuig 2005. Naghagoros usab nga niabot sa pantalan sa lungsod sa Ilongos ang mga fast craft sa Ocean Fast Ferries nga Ocean Jet. Dihasab ang MV Superjoy sa Roble Shipping. Sa samang dekada na ang konsab sa Gabisan Shipping Lines ang semi-fast craft nga karon mauna ang MV G1. Sa kasamtangan, mga higante na nga mga sakinan sa kadagatan ang banos-banos sa pagdunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga mga ro-ro vessels sa duha ka mga dagkong kompanya sa barko nga gipanag-iya sa mga Hilongos nun ug ang mga barko di karga nga maghatod og kuha sa mga kargamento dinhi sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa nagkadiang bahin sa nasod. Wailalis ang pantalan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa sa mga iyawi nga nag-abli sa ganghaan sa maayong tingusbawan sa mga Hilongos nun sukad pa sa pagkayano pa lamang niini nga industriya hangtod karon
nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit ubos man kini sa usa ka nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport umas na ila kaniadto sa tawag nga landing. Adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro ug gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipiko kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipagigsabutan ni Mayor Emiliano Melgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos nun ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Hilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamhanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugpahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugpahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugpahanan sa Dakbayan Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Region 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongos nong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nagkadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab gumikan sa kadaghana sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Hilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yod ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos sa Hilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa
nanggawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan. Hasta pa ilang mga magtutudlo. Naglumbaan na sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante og mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon og personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata og mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga dipasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Ilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano, ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Ilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subong kamatuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport. Sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyopo sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Hilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021 niabot dinhi sa lungsod sa Hilongos ang mga inhinyero nga gipadagi sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR og sugdan na ang development sa runway og sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niadtong panahon na hangtod karon wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik og nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan. Wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong mga gamahanan. Gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukad pa kaniadto hangtod karon. Si Mayor Emiliano Melgaso, umas na ila sa mga Hilongos noon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga lider sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nakadaiyang mga proyekto sa infrastruktura o mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahon na.
si Mano Emil dili gyud lumad nga hilngusnon. Sanglit, si Mayor Emiliano Milgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod, sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Milgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947. O nga nag-alagad siya sud sa kapinton kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road. Pagtukod sa nagkadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay. Pagsimento sa kadalanan sa kinapusurat nga bahin sa lungsod sa Hilongos. Pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS. Pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pagdevelop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog, ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongosnon. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mauna ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Hilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod. Ug mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Hilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Hilongos karon. Nitong sa iyo nga bahin sa dekada 90, sa dihang gisugdan ang paghingaan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, sa mga pangaan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa ligasiya nga gibilin ni Mano Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, nahukman nga ipahinungod sa pangaan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Hilongos sanglit. Kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Hilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod niadtong 1992. Napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321. Nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Mano Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongosnon. Mahimong dili lumad nga Hilongosnon si Mano Emil Milgaso. Apan gumikan siyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos, iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Hilongos, Barangay Western Poblasyon. Nahimutan kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Hilongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi mao ang pagpangisda lamang ug ang papanginhas sa lapihan o sa lapad kayo niini nga katunggan. Sa dekada 50, nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod. Ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbaswat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan, Sugbo. Ang mga maskulado ug kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pandalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon.
Sigon sa mga sugilanon sa Katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon ang kadagatan kaniadto sa barangay Western Poblasyon. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka nga to sa laod aron nga makakuha ka og isda. Sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon, aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa Katigulangan nga diha gigani panahon kaniadto, labi na kung buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw, kab-o na lang sa mga tao ang mga bulinaw gumikan sa kabaga sa duot nini sa tubig sa dagat nga aduna lamay gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sawa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato ang gihimutangan sa padalan karon sa lungsod Silongos, naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga nausab ang dagway sa barangay Western Poblasyon. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan, inanay na kini nga nahimong bantok nga yuta og nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod Silongos, usa kini kadako nga katunggan ug iman fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym, mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud o bungtod ang imo makita dinhi. Apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibok lungsod Silongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalaom sa tubig sa maong dapit, ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo, tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhing dapita nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto og kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga tuigan sa inapos nga bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leaders sa mga residente o kapitan sa barangay Western Poblasyon, mao si Francisco Pil, umas na bantog sa mga taga Western kaniadto sa tawag nga Mano Iko. Samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982, mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa Western Poblasyon sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo, ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo, lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangongo sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunob ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-Western, mao sila si Bernardo Rubio o si Mano Nanding, si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo, ang aktibong batanon kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseyo sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manghud nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan, ang nagtimon karon sa pangamahanan sa barangay Western Poblasyon, mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Rinaldo Makoto o Kaprimak. Ang barangay Western Poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod Silongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mauna ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sa Sugbog sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang Pantalan sa lungsod. Aniasab sa barangay na himutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edipisyo niini. Samtang pabilin gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato o ang higante nga kampanaryo sa lungsod Silongos.
Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk ug ang umaabot nga usa ka dakong hotel diya sa baba gyud mismo sa pantalan sa lungsod. O daghan pang uman nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa barangay Western Poblasyon sa Kalambuan sa modernong panahon. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Atangi ang kutay sa sayong nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong tuiga. Markahi ang inyong kalendaryo. November 7, ang content creator, abogado, atleta ug usa sa mga partisipante sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier mupakita sa iyang abilidad sa basketball o sa pickleball. Kuyog ang laing sikat nga subuanong vlogger nga atong idol nga si Al Moralde adto ipegayon sa BMVL Sports Center sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan nga bahin sa MLG. Samtang sa Nobyembre 8, toy 2025, alas 7 ang daknas sa gabion sa B-Side Terminal sa lungsod sa Ilongos ang Big Mouth Event and Artist and Talent Management Incorporated. Mupasundayag sa usa ka pre-fiesta variety show. Kuyog ang mga sugwanon nga kaluha, ang Patana Sisters, ang sikat nga content creator o ang participant sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier. Kuyog usab si Paul Salas, ang aktor, usa ka sikat nga vlogger o model o usa usab ka recording artist. Samtang muli nga usab kaninyo ang sexy nga sikat nga vlogger nga si Ivana Alawi. Kuyog sab ang laing sikat nga subuanong vlogger nga si Joseph Ongat Sabilio. Ang kita sa mong kalingawan adto'y pahinungod sa mga bata nga mga PWD. Ayaw kalimti ha, Nobyembre 7 o Nobyembre 8 ang mga pasiuna pa lamang kini sa taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong Disyembre 2025. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dan apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imedya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug pungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bandi. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tambakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sad sila'y ready-mix concrete. Hilongos Aggregates. Ang Hilongos Aggregates aduna sad sila'y ready-mix concrete. Hilongos Aggregates. Ang Hilongos Aggregates aduna sad sila'y ready-mix concrete. Hilongos Aggregates. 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 Hil
Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paborito nga putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing.
Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan. Hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. Game Day Threads. Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RV Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot? Kontak ka na ang Sunmax Solar. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pautana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366.
This cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bagha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, o ang nagkurog-kurog pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulache Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang tukmang atak na sa 93.5 Marion FM, alas 10:30. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Okay nga, kumusta o maayong good morning na po, Hilongos? Yan sa akong pagtuloy. Welcome sa lain na sa itong papanag-uban sa Tulumanon. Wala ka. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa lungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Kakarumay ko ang kaliko. Nang ginaw kong ikaw na Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa satong buotan o maghinunaon nga pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. mahal kong Hilongos mo.
Kaya sa itong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, inyong boss galagas kanginan, ito amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga bungoto na po. Najib Montera Cubio, makigayo kay pinangga hangtod karong untop alas 11 ang takda ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay sunod Ilongos no, nining adlaw mga higala nga Sabado. Sana all pado. Tugnaw uwan basa ang adlaw nga Sabado. Kumusta na ikaw karon? Pizza oy. Sa 18 na oy sa buwan mga sa Oktubre tuig 2025. Kumusta ta mga suki nga mga tigpaminaw, manghinaot ko nga nakamudya ka sa piskay, kadasig imang kamaya. Ito pa pinag-uban mga kailan sa tulumanon ang iyong tulumanon. Hilungos sa lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Kamusta mo karong buntaga? Naghan patingali dihan nagtikongkong paghihapon. Nagtikongkong. Kaya ang ato mga kaigalang sitwasyon karon din sa lungsod Ilongos, wa pa mo break ang uwan. Padayon mga kaigalang nga nasinati ang pag-uwan-uwan dinhi sa lungsod sa Ilongos sukad pa ni karong sayos buntag. Kana gumikan mga kaigalang sa epekto ni sa bagyo nga Ramil. Bagyo nga Ramil. Mao nay nakahatod mga kaigalang og mga pag-uwan-uwan dinhi sa katibukan nga bahin sa Kabisayan ug usab didto sa isla mga higala sa Luzon. Gumikan ini ato sa tuod mga higala ang buhatan sa pag-asa. Manginano una ta og unsa na bay labing awahi nga update sa bagyo nga Ramil nga nakapektar nato dinhi mga higala sa lungsod sa Hilongos. Ato tuon ang pag-asa. In lahat at narito pong ulat sa lagay ng bagyo na binabantayan nga natin na si Tropical Storm Ramil o ito nga yung bagyo na may international name na si Feng Shen. At kanina nga pong alas 7 ng umaga ay huling namataan ng sentro itong si Tropical Storm Ramil sa layong 260 kilometers silangan ng Juban, Sorsogon. At ngayon may taglayto na lakas ng hangin na maabot ng 65 kilometers per hour malapit sa sentro at mga pupugsukan ng maabot hanggang 80 kilometers per hour. At patuloy nga itong kumikilos o west-northwestward o kanluran-hilagang-kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. At sa ngayon nga nakikita na natin na nagbubulot na ito ng mga malalakas na mga pag-ulan. Nagsisimula na rin nga yung paglakas ng hangin dito sa may Eastern Visayas, maging sa ibang bahagi ng Bicol Region. Nakararanas na nga rin ng mga kaulapan sa malaking bahagi ng Visayas, ibang bahagi ng Bicol Region, maging dito nga sa malaking bahagi ng Calabarzon at Mimaropa. Base naman sa ating latest forecast track, inaasahan nga natin na patuloy itong kikilos pakanduran, hilagang kanduran at maaaring ang tumama sa kalupaan ng Catanduanes o lumapit lang ngayong hapon. Pagkatapos nito, patuloy itong kikilos pakanduran, hilagang kanduran at maaaring ang lumapit pa dito sa may kalupaan ng Polillo Islands at Camarines Norte by tomorrow morning o linggo nga ng umaga. At inaasahan natin na masihilaga pa yung track nito at maaaring tumahak pa hilagang kanduran at maaaring ang tumama na sa kalupaan o maglandfall sa pagitan ng Isabela at Aurora. Bukas naman yan ng umaga o hapon. At patuloy nga nitong babaybayin ang kalupaan ng Northern at Central Luzon bukas at maaaring nga yung mata nito ay maaaring tumama dito sa pagitan ng kalupaan ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya, dadaan dito sa Benguet at maaaring ang makalabas dito sa may parte ng La Union. Inaasahan din natin na bukas ng hapon ay nandito na to sa may ating West Philippine Sea at patuloy nga itong babaybay pakanduran, hilagang kanduran hanggang sa makalabas ng ating Philippine Area of Responsibility Lunes naman ng umaga.
Pagkalabas nga ng ating car, ay nakikita natin na maaaring mas magpababa pa yung track nito at maaari nang umabot dito sa may parte ng Vietnam. At sa nakikita din natin dito sa ating bulletin, ay yung batang ito ay maaaring umabot 400 kilometers mula sa sentro, o yung radius nga niya, yung abot ng 400 kilometers, and yung diametro kung susumahin ay aabot ng 800 kilometers. Kaya naman, kung titingnan din natin ay medyo hindi rin pantay yung sakop ng hangin nito. Mas malaki yung sakop ng malalakas na hangin sa may bandang taas. Ibig sabihin nito, kahit bagyang bababa nga itong track niya mula sa original track sa ngayon, ay maaari pa rin maapektuhan yung malaking bahagi ng northern Luzon. At kung sakali nga na mas bababa pa nga ito mula sa original track, ay maaari din tayong maisama sa wind signal dito sa may Metro Manila. Kaya patuloy tayong mantabay sa mga updates hinggil nga sa mga pagbabago dito sa binabantayan nga nating bagyo na si Ramil. Kaya naman, base sa nakita nating senaryo ay nagtaas nga tayo ng wind signal number 2 dito sa may Camarines Norte, Catanduanes, northern portion ng Camarines Sur, maging dito sa Polillo Islands. Kapag sinabi nga natin wind signal number 2, ay maaari na yung pagdulot ng mga katamtamang pinsala sa mga kabahayan na gawa sa mga lightweight materials, at maaari na nga rin yung magpatumba ng mga puno, maging yung mga lumang mga poste at mga billboards ay maaari na rin maapektuhan. Signal number 1 naman, ang nakataas dito sa buong bahagi ng Ilocos Region, buong Cordillera, maging dito sa may buong Cagayan Valley. Kasama din dyan ang Aurora, Nueva Ecija, eastern portions ng Bulacan, Tarlac, Pampanga, northern and eastern portion ng Quezon, kasama ang Polillo Islands, maging sa ibang bahagi ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias and Ticao Island, northern Samar, northern portion ng eastern Samar, maging dito sa may northern portion of Samar. Pag sinabi naman nating signal number 1, although iyan nga yung pinakamababang wind signal, ay maaari na yung magdulot ng malawakang pinsala sa ating mga pananim, lalong-lalo na yung mga pananim na nasa mga flowering stage, at maging yung mga bahay nga nagawa sa mga lightweight materials ay maaari na dulot ng mga maliliit na mga kapinsala. In terms naman ng mga pag-ulan, ngayong araw, asahan nga natin na abot ng 100 to 200 millimeters yung mga pag-ulan dito sa may Catanduanes, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Pag sinabi nga natin 100 to 200 millimeters, maaari na yung magdulot ng mga malawakang mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na yung mga areas na hindi usual na binabaha o nagkakaroon ng landslide ay maaari na nga maapektuhan. At sa ibang bahagi ng Bicol Region, kasama nga dyan ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, maging dito sa may Masbate, kasama rin dyan ang ibang bahagi ng Eastern Visayas, kasama ang Samar at Biliran, at dito sa may parte ng Quezon ay maaaring umabot na ngayong araw ang 50 to 100 millimeters. Maaari na itong magdulot nga ng mga localized flooding and landslide, lalong-lalo na nga sa areas na merong high susceptibilities floodings at landslides. Pagsapit naman bukas kung saan dito na natin nakikita na pinaka-critical ang mga pag-ulan dahil tatawid na nga sa kalupaan sa pagitan ng Northern at Central Luzon itong bagyo at maaaring nga mag-landfall dito sa may Aurora Isabela. Asahan nga natin na aabot ng 100 to 200 millimeters ng mga pag-ulan dito sa Isabela, Aurora, although papalayo na nga ito by the time dito sa may parte ng Bicol Region ay maaari pa rin makaranas ng mga malalakas na pag-ulan na abot ng 100 to 200 millimeters dito sa may Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur. At dito naman sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, maging buong Cordillera, Cagayan, Quirino, maging dito nga sa may Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, kasama ang Metro Manila, Laguna at Catanduanes, makararanas naman bukas ng 50 to 100 millimeters. Kaya patuloy tayong mag-iingat lalong-lalo na bukas kung saan nakikita natin yung pinaka-kritika ng mga pag-ulan at sasama nga dyan ang Metro Manila sa mga magiging epekto ng mga localized flooding at lalong-lalo na nga din doon sa mga areas na aabot ng 100 to 200 millimeters. Kasama nga din dyan sa ibang bahagi ng Mimaropa, ang Marinduque,
at Romblon. Pagsapit naman ng Lunes, kung saan nakikita na natin na by this time around ay nandito na nga sa West Philippine Sea itong bagyo, maaari nang umonte yung mga lugar na merong aasahan ng mga malalakas na mga pag-ulan. At dito na nga lang yan sa may Ilocos Region, Apayao, maging dito sa may Abra. In terms naman ng gale warning ay meron na tayong nakataas dito sa may Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte. Kaya inaabisuhan po natin na lahat ng sasakyang pandagat na ipagpaliban muna ang paglalayag dahil napakadelikado ng matataas na mga pag-alon. At although wala naman po nakataas na gale warning dito sa seaboards ng Northern at Western Luzon ay aasahan po ang katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pag-alon at maaaring nga umabot hanggang 3.5 meters. Kaya lalong-lalo na po yung ating mangisda kung maaari ay ipagpaliban na rin po yung mga paglalayag natin ngayong araw dahil mataas na rin po yung mga pag-alon na aasahan dito sa mga baybayin ng Northern Central at Northern Luzon. In terms naman po ng storm surge, o ito nga yung pagtaas ng alon sa baybayin, ay maaaring nga umabot ng 1 hanggang 2 metro ang storm surge sa loob ng 36 hours. Dito nga sa may Albay, Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Samar, maging dito sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, La Union, Marinduque, Masbate, Northern Samar, Pangasinan, maging dito sa may Quezon, Romblon, Samar, Sorsogon at Zambales. Kaya patuloy po tayong mag-ingat sa peligrong dala ng storm surge at kung maaari po ay makipag-coordinate sa ating local government units hinggil nga sa mga plano sa paglikas, lalong-lalo na sa yung mga areas na madaling magdulot o makaranas ng mga coastal floodings, lalong-lalo na sa ina-expect natin na pagtaas ng mga alon sa baybayin. At yan po ang ating latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center at ang susunod po natin ng bulletin ay mamayang alas 11 ng umaga. Ito po si Charmaine Varilla, nag-uulat. Inyo nabati mga higala ang labing awahi nga pagbanabana sa lakat sa panahon gikan sa buhatan mismo sa Pag-asa. Hilungos atong lungsod. So, padayon ta mga higala nga makasinati og mga pag-uwan-uwan. So dining adlaw karon onya di tangay nga mo kumpiyansa ilabi na sa mga nanimuyo diha sa daplin mga higalas kabukiran o daplin sa kasapaan nga magmatngon ta kay lapag nga pag-uwan mga higalang atong posible nga masinati tibok adlaw karon gumikan ining epekto mga kaigsuonan sa bagyo nga Ramil. Hilungos atong lungsod. Alas 10:38 na mga igsonan sa kabuntagon. Good morning din ni Susan Canales Bargaso Rilente. Nagtikongkong karon kay Tugnaw. Ano ba kamurang itugnaw? Idol Eduardo Ibanez, good morning ni mo di Idol. Ako ko wala. Kurang nangandam ni sa Idol Eduardo Ibanez sa umaabot nga basketball tournament. Kaya karon mga higalang hapon magsugod na, no? Ang mga duwa sa basketball alang sa kabistahan sa lungsod sa Ilongos. Anak mga higala sa Western Gym ang atong venue. Ko na lungsod. Idol Eduardo Urbines o sa mga superstar sa Barangay Tabay. 40 uppers. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong iluluson. Ikaw ang akong inspirasyon. Makasudakon, makakanaho, dol. Nahala. Alas 10:47 ng mga higalas kabuntagon na pasayloan nga dugay ta mga higalas nakasugod. Kay Sabado ang podro niya parelax sa po kunin yung gamay kay tibok si Manal gutang na high blood. Karon nalangay ta kay na-late man ta. Muang ko na naman tang na-late ta. Karon na magkado. Di naman ni malalayas.
Kay una niya na sayo ko ni mata karong buntag kay kuan kananaang ni sayo gyud ko adto sa minteryo, no? Kay karong adlaw man ang kasumaran sa adlaw sa pagpanaw sa among inahan si Mama Estela Montira Cubio onya ika-unom ron ka tuig, no, nga anibersaryo sa iyang pagpanaw. Oh. Sayo ko niya to sa minteryo onya mo na nadugay ta din eh. Wala na paong itong kandila dito di ay. Paong itong kandila. Ito kuhan kada na ang na kuhan ta na mo na hinungdan sa itong pagkalangay o niya ang uwan pod, no? Wapoy puas mga galang pag uwan. Gani sukad nga naka uwan. Amo ana dai hinay na wa na kayo, no? Ana kayo uwan. Oh. Kana gumikan sa Bagyo mga galang nga Ramil. Oh. O niya paspasaras panahon, no? No? Muragwa ang unom ka tuig nga pag kuan ba? Pag biya sa mong inahan ining kalibutan na. Adi lang kung higot ini kay drama na po lagi ta. Boy nga sa nga OA po ka to karanjib. Ngita patag kuan ini unsay atong kay tapos maros pangadji. Asa tag ika pakaon manabtan ini. Ngita pa ka. Monay hinungdan nga nadugay in taon tag sogod. Nga. Uy, as 11:50 naman day. No, dali ara sa paspas oras oy. No, bago ning baterya to relo. Mangisgot mo ta ko ni may tungod lang Kapitan Kikoy Flordelis. No? Kay mao ko nga napay daghan diha ninyo nga wa pa ba masayod, no? O wa pa makatuhog sa kinabuhi mga ilang gipuy-an ni Kapitan Kikoy atol sa iya mga galang pag pango sa revolusyon sa mga Pilipino batok sa mga katsila dinhi sa lungsod Silongos og lakip daw sa bagiyang pagrebelde batok mga gala sa mga ni-okupar o nibanos sa pag-okupar nga puwersa sa mga Amerikanhong sundaw. O nya kagabi tantanaw ko sa YouTube Akong search og Kapitan Kikoy kay ang uban mga galang nga mga kuan namatay kanang sa Balangiga Massacre. Kana day sa Balangiga Massacre nagdungan ang mga gala ang pagkasunog sa ang pagkuan ba ang pagmasakir dito sa Balangiga dungan po na sa pagsunog sa mga Amerikano sa atong simbahan. Kay gidaoban man na sa mga Amerikanong sundaw ang simbahan, gumikan silang kasuko ni Kapitan Kikoy. Kay wa maghintugan nga mga tao ug asa sa Kapitan Kikoy iyang makaubanan nga mga pulahan. Ilang gi daoban taon ang simbahan. Sa lungsod Silongos. Nitong 1901. September 1901. Unya ato na hisgutan kay napatay igong panahon. Kana na ang ordinansa mga igala sa lungsod Silongos nga gi pangamahanan ni kanhi konsehal Cristoto Boyong, no, ang the undisputed na former kansila sa lungsod Silongos. Kanhi konsehal Boyong atol sa katapusan mga igalang tuig sa iyang katapusang termino ni pasar siya mga igala og ordinansa sa konseho sa lungsod aron sa formal mga higala nga pagtimaan sa mabayanihon nga buhat ni Kapitan Kikoy ug ang pagila sa iyang mga natampo sa to sa lungsod Silongos. Ang napatik mga higala sa ordinansa is ang Kapitan Kikoy Day ma-incorporate mga higala sa kininiang
maisip man ito nga Foundation Day kibali sa lungsod Silongos is December 29 Hilumos atong lungsod. ang napatik mga higala sa ordinansa. Because at that time, sa pagpasar mga higala ni Sir Boy sa ordinansa, sa ngagipanganlan o giuluhan og Kapitan Kikoy Day, all available information mga higala nagtudlo nga si Kapitan Kikoy gipatay sa mga Amerikano diha sa Barangay Concepcion niadtong December 29, 1901. Oh, at that time, no, ang iyang mga nahipos nga mga kasayuran ug usasab nga gibisihan ang gisuwat mga higala ni Conrado Ruiz. Si Conrado Ruiz ang nagsuwat sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy nga napatik mga higala sa Mantalaan o sa magazine niya itong 1950s pa ni. Wakay ko makapamilya og unsang tuiga, nasa 1950s. Oh, nasuwat. Ang title gani kay Ang Nahikalimtan nga Bayani sa Leyte. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Apan lately sa padayon ba mga higala nga pag utingkay sa mga record, no, pagkuha og dugang mga kasayuran labot sa kinabuhi mga higala Kapitan Kikoy, nasayran gikan mga higala mismo sa archive sa US Army. US Army. Oh. Na may record mga higala US Army, gi-archive nila nga ang katotoang general nga maoy komandante mga higala dinhi sa Samar ug sa Leyte, gi-court martial. Gi-court martial. Gumikan siyang mando nga kini bang himuon mga higalang usa ka dakong daob kining mga islaha human nga giatake sa mga taga-Balangiga ang niokupar nga mga Amerikano dito mga higala sa Samar. Oh, unya kadto may ilang giisip nga makauuwaw mga higalang kapildihan sa gubat sa Philippine-American War kay nakurat man yun sila. Oh, nakurat man sila. Dili po sa ato, makauuwaw po mga ilang idangatan kay kasagaran sa mga nangamatay nga mga Amerikano nga sundao, mga opisyal. Oh, may punggiton mga higalang Kapitan Kikoy, kamaos Kapitan Kikoy. Moy na punggiton. Guerrilla warfare man na ila mga higalang gisagop nga estratehiya sa pagigubat sa mga Amerikano kay una, minus ilang bala. Ikaduha, minus ilang puwersa. Oh, lupigon sila sa taktika. Kung sa gidaghanon pod, lupigon sa gidaghanon. Mo na nga ambos-ambos ang ilang style. O niya, ang tirada ni Kapitan Kikoy, punggiton og una ang opisyal nga naman. Kay og ang usa ka platon mga galang wa nay leader, magkabuang ang mga sundao. Aray! Magkabuang og kasadagan. Wa na may mumando nila. Oh, mao na ibutang mga ilang gigasuko pag-ayos mga Amerikano kay anang mga panahon na gikan pa sa ilang civil war sa civil war sa Amerika o sa ilang pong pagkigbatok mga gala sa British Empire nga na independente ang Amerika. Di man yun hilabtan mga higala ang opisyal. Oh, in fact, og badakpan mga higala opisyal, tratuhon nga usa ka prisoner of war o niya dili pa sibadan. Lahi sa usa ka ordinaryong sundao. Pero ang nahitabo dinhi sa guerrilla warfare ni Kapitan Kikoy, ang mga opisyal may unang punggiton. Una perdi sukuha mga higala sa mga Amerikano ngatong Kapitan Kikoy. Unya usasab ang mga hilongos nun. Oh. Ilang yung giisip leader mga higala sa Kapitan Kikoy. Gumikan po lagi sa grabe po nga pag mga buso sa mga Amerikanong sundao silang mag-okupar, hingbano sila sa mga kasila. Oh, nagtuo mangutang nga ang mga Amerikano anang panahon na maoy musalbar na to gikan mga higala sa pagpangulipon sa mga kasila. Pero di ay doon na po na sila kagalingon mga higalang mga katuyuan din sa ato. Sila ni Banos, ha? Sa pag-okupar sa tibok Pilipinas. Sila ni Banos sa pag-enslave na to. Atong galingong yuta. Oh. Sa ilang kasuko nga way mutugan nga Pilipino
Why makiktamaya yung Pilipino bisa pag usa ilang ihaylo. Ang nag-una na ilang ihaylo sa una, chocolate. Chocolate. Haylohon mga galang mga tabi. Kao ka chocolate, be asa magkikoy be. Kikoy be. Yeah, chocolate. Okay, patungan na gani ang nagkipitang ganti. Otong na budhian siya kay diya may usan niya kauban nga nasilaw mga higala gilamian tila chocolate. Naulit mas chocolate, naulit. Gibudhian taon sa kapitan Kikoy. Ang record bagla sa US Army Archive nagpakita nga dili December 29 ang pagkamatay ni Kapitan Kikoy human nila gibanhigan si Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa iyang kampo sa barangay Pulta, no? Karon mo na ang barangay Santa Margarita. Ang nasa record sa US Army Archive is September 18. Hilungos atong September 18. Akin sa may atong tuuhan na ang gisuwat ni Conrado Ruiz yatong 1950s mga igala nga December 29 base sa ilang nahibawan o ang opisyal nga record sa Philippine Army nga nag-court martial sa mga opisyal sa mga kasunaluhan nga maoy ni atake o ni patay mga igala sa mga inosenteng sibilyan sa Samar Salite nga nagyod mga igala opisyal nga napatik sa record sa US Army Archive. Ang US Army tingali itong kolong kasi sila ko'y nakapatay. Sila gani naghusay sa kaso mga igala sa mga general o sa mga opisyal sa puwersa sa mga Amerikano nga maoy gipasanginlan nga linuog nga nipatay sa mga sibilyan o ni daob sa daghang mga lugar ni sa Leyte sa Samar. Siyempre mo basita mga igala sa kini ang US Army Archive. An awahin na naton ni na kuan. Awahin na ni Sir Boy nakuha kining mao impormasyon. So batot pa ni Konsehal Bongbong Ong. Siya na may kuan karon ni nasa konseho nga doon na ipagayon mga igala nga symposium. Imbis nga kay nagplano man sila nga iamindar mga higala ang kuan ang ordinansa nga Kapitan Kikoy Day iamindahon kini kay doon na po igumasiyanan. Kay di magyud na mao mga higala ang saktong pizza kay base sa official nga record September 18 man o dili December 29. So amindahon mga higala ang ordinansa o niya human na mag September 18 lisod balikon. Karong buwan sa December 29, nga mauntay una mga higala nga paghatimaan sa Kapitan Kikoy Day, kuan kananaang magpahigayon og symposium, no? Labot sa dagan sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa iya mga higalang pag-lead sa revolusyon sa mga hilongos noon batok sa mga foreign powers. Katsila og sa Amerikano. O niya kuan mo ini kana na ang singa pag-atang mo ini kay sama ko manulti. Aray. Paminawa pud taon kung tinarong ko usahay. Opod oy. Kay sir kita magtinulin. Karon na mga igalang December 29. Matod pa ni Konsehal Bongbong Ong. Oras 11:01 na. Oy naman si Ramon Nabarosa yung amigong guwapos Barangay San Juan. Okay naman, mahimo na kayo makapaningil mon sa mga mukaw sa inyong tabay mon. Ito bagda ni kasamang Attorney Buen Algono kagabi ang pangutana nga, pwede ba kayo makapaningil sa mga mukaw sa tabay? Pirgalon mo na, pirgalon. Kaya di man yung butang metro ng atabay. Ano yung meter ng atabay, di man? Kurala na diamon o kanang electric wire mo. Kurala. Lala, wate igo mga higalang panahon. So sa pado ato ning tiwason mga kahigsunan sa paghisgot
ato nang balikan ang kinabuhi ni Kapitan Kikoy. Kay morning lami ni mo ang drama sa radyo. Kay matot pa ni Sir Tony Cons, Anthony Consol nga tugub sa aksyon. Kulbahinam og tugub sa aksyon. Kasunod na sa Manopohon, ato na tagaan pagtagad. Di na ta magpalit-lit. No? Wala na may uwan tingali sa Sabado. Hala, so mga sa ito pagkakaroon, no? Oy, shout out din Manokokski. Manokokok anadon. Ang langgam sa kagabion. Salamat Manokokok. Ala, hangtod sa sunod, di gayon na po. Sangan kay Jonas Kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Pinanggaon, manggihon na naon ng pangabaga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Sa gihapon, kini yung muskalagad sa kanina na isang amigo nga way paglubat. Ang isang amigo nga dili na mongoton, Najib Montiracobio manamilitong moingon. Ang katarong ug ang kaangayan, magkabiling idlas kana kung dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Ay, good morning yun na sa atong The Undisputed former Councilor sa Lungsod Silongos, former Councilor Cristoto Boyong. Good morning, sir. Ang ato na Pinoy. Daga salamat magtubay. Ato na sila. Maasong good morning Hilongos. Sorhay Hilungos atong lungsod. Stars to shine.